Kasagaran gyud siguro nato mga igsuon, unang nakat-on unsaon sa pag-ampo dinha sulod sa panimalay. Sa ato ang pagkabata, gitudluan kita sa ato ang mga ginikanan unsa ka importante isip mga Katoliko nga kita sa matag adlaw musangpit gyud sa atong Ginoo. Ang mga ginikanan mao gyud untay unang mga katikista sa ilang mga anak. Diha sa pag-ampo, nakatuna nato mga igsuon nga dili lang ang pamaagi unsaon sa pag-ampo maoy importante, kundili importante usab kaayo unsaon nato pagdala sa atong kaugalingon atubangan sa atong Ginoo kun kita mag-ampo. Diha sa Ebanghelyo karon, usa sa mga tinun-an ni Jesus ang nangutana kaniya unsaon man sa pag-ampo. Ang tubag ni Jesus mao na karon ang atong nailhan nga pag-ampo sa amahan namo. Kining maong pag-ampo sa amahan namo usa ni siya sa pinakabililhon nga pag-ampo natong mga Katoliko tungod kay kining maong pag-ampo gitudlo gayud ni Kristo Jesus. Makatuna nato mga igsuon pinaagi niini unsaon man ang insakto nga disposisyon o baka kinaiya kun kita mag-ampo. Kun buot hunahunaon mga igsuon, ang amahan namo mubo ra gyud kaayo ni siya nga pag-ampo. Apan kun unsa ni siya kamubo, ingon ni ana usab kini kaimportante alang kanato. Kini magtudlo kanato mga igsuon nga kun kita mag-ampo, dili kinahanglan ang daghang mga pulong. Usahay mga igsuon, magtuo kita nga kun mas taas ang atoang pag-ampo, nga kini mas tinuod. Nga kung mas taas ang atong pag-ampo, mas dunggon kini sa atong Ginoo. Ang mahitabo, tungod sa kadaghan nga sa atong mga gipangyawit, malimot na hinuon kita sa pagpamati o baka sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Diha sa pag-ampo, kung kita nalay magsigig yawit sa Ginoo, unya dili nato hatagag higayon ang atong mga kasing-kasing nga muhilom aron pagpamati sa pulong sa Dios, mao na nga usahay dili usab nato mahibaw-an unsa man kaha ang tubag sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Sa laing bahin mga igsuon, ang amahan namo magtudlo kanato nga kitang tanan mga anak sa Dios. Mao na nga kung kita adunay pangayoon kaniya diha sa pag-ampo, isipon nato mga igsuon nga kita na marayg sa atong amahan nga atua sa langit. Kung makaayo lang yun na sa tanan, ilabi na gayud kanato kanang butang nga ato ang gipangayo sa Ginoo, ihatagayod kana kanato kun kita mamarayg kaniya sa pag-ampo. Dili kay diktaran nato ang Ginoo o baka isug-isuga nato nga kinahanglan ihatag yun niya kanato ang atong gipangayo, kay kun kini dili niya ihatag kanato, mangluod kitas Ginoo ug dili na kita mo ampo pa kaniya. Sa orihinal nga lengguwahe sa amahan namo, ang pulong nga Aba, mao na siya gigamit ni Jesus aron pagtawag sa iyahang amahan. Kung sa Pilipino pa ni nga pinulungan, tatay o baka papa ang atong itawag kaniya. Ang Aba mga igsuon, usa ka Aramaik nga pulong nga gamiton sa usa ka anak aron pagtawag sa iyahang amahan. Apan, angay usab natong hibaw-an nga sa panahon ni Jesus,
walay Hudiyo nga makaako pagtawag sa Dios og Aba. Sanglit kini giisip man sa ilang panahon kaniadto nga usa kadako nga sala. Si Jesus lamang ang nagbuhat niini tungod kay lahi man ang iyang pag-ila sa atong Ginoo. Alang kang Jesus, ang Dios dili lang usa ka hari nga labawng gamhanan, kundili ang Dios usab usa ka mahigugmaong amahan ug kitang tanan iyang mga pinalangga nga anak. Mauna nga dili gayud mahadlok si Jesus nga mogamit sa pulong nga Aba tungod kay nasayod man siya sa iyahang kasing-kasing nga kitang tanan gimahal pag-ayo sa atong langitnon nga amahan. Gawas niini mga igsuon, ang amahan namo magpahinumdom kanato dili lamang sa atong relasyon sa atong Ginoo, kundili kini magpahinumdom usab sa ato ang relasyon nganha sa atong isig kaingon. Tungod kay kitang tanan mga anak man di ay sa Dios, sa ato pa kitang tanan managsuon. Mao ni siya'y rason ngano nga kung kita mag-ampo, dili lang ang atong kaugalingong mga panginahanglan ang atong iampo sa Ginoo. Iapil usab nato pag-ampo ang atong mga igsuon. Dili maayo nga asta sa pag-ampo, kaugalingon gihapon nato ang atong permente nga gihuna-huna. Mao bitaw na nga diha sa pag-ampo nga amahan namo, inclusive ang mga pulong nga gigamit ni Jesus ug dili exclusive. Mugamit gyud siya sa mga pulong nga namo ug dili nako. Amahan namo dili amahan nako. Moabot ka namo ug dili moabot ka nako. Ang kalanon namo sa matag adlaw dili ang kalanon nako sa matag adlaw. Ihatag kanamo karong adlawa, dili ihatag kanako karong adlawa. Og pasaylua kami sa among mga sala, dili kay pasaylua ako sa akong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami, dili ako sa nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Sa maong pag-ampo ni Jesus mga igsuon, apil sa iyahang giampo, mao ang kaayuhan sa uban, ug dili ang iyahang kaugalingong kaluwasan lamang. Labaw sa tanan, ang amahan namo magtudlo kanato, unsa gyud ang tinuod nato nga mga panginahanglanon sa kinabuhi. Kasagaran sa ato ang pag-ampo, daghan kaayo tag pangayoon sa Ginoo. Ang uban siguro niini dili na kinahanglanon aron nga kita mabuhi og malipay. Gani mga igsuon, ang uban sa atong mga pangayoon usahay makadaot pa kanato. Pinaagi sa amahan namo, makatuna nato ang mga mas importanteng butang nga angayan natong iampo sa Ginoo. Sama pananglit sa paghari sa Dios, ang pagtuman sa kabubuton sa amahan, ang mga inadlaw-adlaw nato nga mga pagkaon, magampo kita anang sa panaghiniuliay ug alang sa pagpasaylo sa mga taong nakasala. Magampo kita labaw sa tanan ang pagpahilayo kanato sa mga kadautan ug mga sala. Kining mga butanga, mauni siya'y mas gikinahanglan aron nga kita mabuhi ug aron nga kita mas malipay sa tinuoray. Gawas niini mga igsuon, ang uban kalibutanon na kaayo. Mao nga unta mas unahon nato pagpangayo sa Ginoo ang mga butang nga mas gikinahanglan sa ato ang lawas ug kalag,
kaysa sa mga butang nga lumalabay ug mabaw ra kaayo. Sa katapusan, hinumduman nato mga igsuon, nga dili na siya sa katas-on o baka kamubon sa pag-ampo, kundili sa kinasingkasing nato nga pagduol sa atong Ginoo. Sa atong pag-ampo, dunggon man kita o dili unta kita kapuyan sa pag-ampo. Padayon gihapon kita nga moduol sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo. Sa atong pag-ampo sa amahan namo, unta mga igsuon, kini siya maoy makapaduol pa kanato sa atong langitnon nga amahan. Aron pinaagi niini, mas magiyahan ang matag usa kanato nganha sa atong matag adlaw nga pagpuyo niining kinabuhia. Hinaot paunta.